Simbahang Katoliko sa Sugbo miawhag sa mga Kristohanon nga pahimuslan ang mga adlaw sa Semana Santa aron mamalandong og pagtimaan sa mga adlaw nga gibalaan. Ang report ni Mark Ridge Abella. Gibuksan ang Semana Santa sa bendita sa Lucay sa miaging Domingo. Human ini, adunay mga nanglagad sa simbahan nga nagsugod na usab sa lang Way of the Cross o Via Crucis. Sa mga parokya usab, gipahigayon ang matag Biyernes nga Via Crucis. Si Reverend Father Japheth Johnson, Vice Chairman of the Archdiocesan Commission on Worship, mipasabot sa mga parokyano sa Archdiocesan Shrine of St. Therese of the Child Jesus nga usa ka importanteng tradisyon sa simbahang Katoliko ang pagpahigayon og timaan sa krus. Si Monsignor Joseph Tan, Archdiocesan Media Liaison Officer, miawhag sa mga Kristohanon nga motambong sa mga kalihukan sa simbahan, ilabi na sa gitawag nga Easter Triduum. Iyang gipasabot ng Easter Triduum magsugod sa Holy Thursday din sa ulugon ang katapusang panihapon. Himuno sab ang washing of the feet isip paghandom sa paghugas ni Kristo sa tiil sa iyang mga apostoles ug ang pagbalhin sa balaang hostiya alang na sa bisita iglesia. Samtang sa Good Friday, gibahin kini og tulo ang Liturgy of the Word, Veneration of the Cross ug ang pagpangalawat. Human sa seremonyas, subay sa tradisyon sa simbahan, ipahigayon usab ang prosesyon sa Santo Entierro. Awhag ni Tan sa mga Kristohanon nga nining adlaw sa Biyernes Santo nga angayang magpuasa o mag-abstinensya pinaagi sa pagkaon sa usa ka full meal niya ng adlaw og paglikay og kaon og karne. Og sa Sabado, diin sa ulugon ng Eastern Vigil Mass, din ipahigayon ang renewal sa bunyag ug ang pagbendensyon sa tubig ug sa kayo. Samtang sa Grand Dialogos nga gipasyugdahan sa kaparian ug sa mga seminarista sa San Carlos Cemetery College, gituki na Dominican priest Father Quirico Pedrogosa, Tomasian Spirituality nga nag-awhag sa mga Kristohanon nga kanunay mangita sa tinuod nga maghatag og kalipay sa tawo inay sa mga butang nga dili mulungtad. Samtang may pahinumdum ang laing Dominican priest nga si Father Herminio Daguhoy nga ang pagpakamatay ni Kristo sa krus usa sa pagpakita sa dakong gugma sa Dios sa tawo, busa ang ngayon lang kining hangpon og dawaton sa matag usa. Kauban si Clans Gabutin, Mark Ridge Abella. Balitang Bistak.